Naigiingon na blaming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha na ka managlahing butang. Giangkon nimo imong Pangulo si Kristo na ang Kristo. Pag-sure. Pero napanag-iya nimo si Kristo. Ayaw sige bumat og pulong mawa ka balo ba? Mura kang pikoy. Ikaw. Wala kang pikoy ba matawag anang istorya ka nga wa ka baloon sa imong gitangito. Asa man imong simbahan? Karon, ang akong simbahan, ang akong gipasakupan, ang simbahan Katolika, ang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Tanaw ba? Karon, unya na pala dili. Diha Dili man sa ko, kasauna. ang kanang imo, asa ka na pasako? Asa man ang gitukod Asa ka ni na pasako? Kristo? Asa ka na Asa pasako? man kanang imo karon. Ikaw ba ikaw? Kanang imo. Asa ka na pasako? Ikaw ba ikaw? Saan mo sa? Ingon na ko Katoliko ko. Ikaw. Iglesia mi ni Kristo. Nalain na po gani. Wala mo ni utok ni. Asa mo? Asa mo? Kabay sa Jigo. Manalo? Jigo, asa sa Jigo. Wala man kayo utok ni. Kang sa Amerika kanang Church of Christ or United Church of Christ. Dili Asa mo na? mo kay istorya. Asa daghan man na? Ikaw, Ikaw may hubog siguro, di ba? pagtuon nimo Panginoon ako Iglesia ng Kristo. Ayaw ba? Kanang kang manalo. Daghan gani iglesia ni Kristo gani asa gani ana. Daghan gani Usara, ang Iglesia ni Kristo. Asa na ron? Ang iyang katawhan. Asa na ron? Kami na. Asa na ron? Kamo? Kami na. Okay, say pangulo nimo. Si Kristo. Aksyon! Si Kristo si mong baka. Looy kayo ka. Looy kayo ka. Naigiingon na blaming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha na ka managlahing butang. Giangkon nimo imong Pangulo si Kristo na ang Kristo. Pag-sure. Ikaw pagdiwa. Ang imong argumento dili argumento ni Kristo. Ang imong argumento imbento na niya sa Israel. Pasabot ko nimo. Kung unsang espiritu ang nani mo. Sa mga espiritu. Espiritong Satanas nani mo. Ang yawa rapod lagi ang nakaila sa iyang isig kayawa. Kanang kabalog ka ng espiritu sa tanas nako. Kaya ame ato sa pasutya. Sa ang buot ipasabot. Pasutya sa dako. Mas giharian ka sa tanas to. Pasutya sa dako. Hindi na kasi istorya, hindi kaminaw. Magsige man ka. Itirap na ko. Sitirap. Minaw. Ang mabasa na to sa Biblia, nagingon ang makapanag-iya sa anak. Wala na nagisgot og Katoliko diha. Pero imong gisalot ang Katoliko. Basta ang gipangayo diha sa Biblia, ang gipangayo sa Dios. Ang nakapanag-iya sa anak may kinabuhing walay katapusan. Mutubag ko. Imo nang gibali. Di mutubag ba ko? Kani hawa mi diha. Mutubag ko. Wala na may kapanag-iya sa anak. Mutubag ko. Mao na ibot pasabot. Question. Kung nihawa ka sa iglesyang gitukod ni Kristo, nakapanag-iya ba ka? Atong basahon na ba? Sir, atong basahon na sir. Pwede ko mulan sir. Question ha, kung sa una nakapanag-iya daw siya, kung nihawa siya, hihiling mo ang simbahan na. Karon, mao ba na ang iglesia ni Kristo? Basaw na to. Mao ba na ang iglesia ni Kristo? Silbing. Ayaw pag ginuwanggol. Pasagad-sagad lang kagbasag Biblia. Palihog ko tawag ka ng kwan. Basaw na to. Kung tawag anang tinuod ba ito yung basta manghawa, magkabatong yung Kristo. Niya, basahon na to ha. Kanya ano ba, kamo ba diya yung tinuod? Niya. Basahon na to. San Juan, Kapitulo. Buwang-buwang. Pag-ilong diya. Lagi mudangot ko sa religion. 15. Karon pa ko ka. Ang tawag ka ng basahon ha. Basahon na to. Kung napanagiyan ako si Kristo. O karon. 15. Dili sa sakop diha. Wala na ko napanagiyan. Basahon na to ha. Basahon na to Biblia. 15:5. Wala ang halok ni Juan. 6. Wala ni Okay. tangalo ni. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga. Na ibalibag ug malaya paminaw sa lagay. Kanako. Paminaw sa. Okay. 6. Atong basahon. Basahon na to ha. 6. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini og dauban. So buot ipasabot kanang ginaangkon angkon nimo nga nihawak ka aning simbahan na nakadawat ang Kristo bot na. Karon. Pangutan na ko nimo. Bot-buton.
Nakapanagiya Ato na sang ba ka ni isettle una, number 1, kung ang Iglesia Katolika ba, mao ba ng Iglesyang gitugod ni Kristo? Karon je, mangutan na Karon, mo. karon. Tumagas ako. Karon, ay, isa, Tumagas ako. Dito ta. O kay na man kaniya, napanagiya na ba nimo? Napanagiya na ba nimo? Tubag. Napanagiya na ba? Tubag, objectively yes, but subjectively not. Objectively, wag gina sila kay gitubag ta ka. Wa lang ka kasabot. Objectively nga naman. Huma naman gihatag ni Kristo ang kaluwasan kung nakadawat kag sakramento. Yes, objectively nakabaton Ang ka. akong pangutana. Ulat sa No. Sayop ka. Ayaw ko yun na. Ang giingon ni Kristo ang mukaon siya unod nakabaton o kinabuhing way kasabot. Sige kakaon. Karon, Na si mong pero kasulat. ingon niya, ang dili magpabilin, Tika. utlon ibalibag malaya. O, ikaw may matikatan. Sige lang kag basa-basa na. Pag sure, Pero wa ka kasabot. sa wala na ikaw may kasabot. Ayaw kong ibaliktad. Ang imuhang pagkabiniltuldo, magsabot sa Biblia, ay ipahid sa kuha. Putlon og Ayaw malaya. ipahid sa kuha. Kaya kung tinuod pa ng imo papangunaon na ako makadawat ka Nagkahugot forever mong na gani ang na, akong subot ipasabot si Kristo bakakon. Yes. Na naman, kay nakiman dawat niya nga mga hawa pa. Ang Espiritu Santo. Ayaw kong istoryalis Imuhang ko sa gipasipalahan. kanang imo is Espiritu Santo, di na Espiritu Santo. Imong gipasipalahan. Ikaw mo'y nagpasipala ka naman, Tinuod imo lang. gilupag ang nakasulat sa Biblia. Abi nimo akong kasulat. Ayaw kong tawag ka lang. Nagkakagrabe na ang akong pagtuo ni Kristo. Pag sure, Dapat ingon ko nimo. dili ba ang kanang paghubog-hubog Na- o sana ka pagpanabas-tabas pagbugal-bugal kay Kristo? Giputol sa ko. tabag ako. Kung giputol pa ko. Dili ba ang Wala na ko paghubog-hubog? nagtuog Kristo. Direktahon ta kami. Nagsige na ko karon. Dili ba ang paghubog-hubog Wala na akong direkta na basa, sa pag-insulto ang Kristo? Gisang Kristo Hoy. na ko karon, Islam na ko. Hoy, dili ba ang Kung paghubog-hubog? ako giputol, Dili ba ang paghubog-hubog? Wala Wala namang ako. tawag anang Wala pagdirekta na nga assault ng Kristo. Mamersonal ka Dili ba ang naman. tanawag? Ikaw Wala kanina. Sige ka sa pamirsula sa kuwan, pagkamambalsan ka, masuko ka. Mamersonal ka naman. Oh. Kini imo ron. Kini- Dili ba ang paghubog-hubog Sa ingon utok pa ni sa San tao. Pablo? Dili makasulod sa harian sa langit? Utok sa Dili ba? tao. Dili ba? Sabtang Dili ba? utok. Ikaw na pa to sabot. Ay, nag-ingon Ikaw man may ka makasabot. ganina. Ayaw sa lagi. Nga Ayaw sa pamutlon, lagi. malaya. Sa apil ka. Ako, Apil ka. malaya na ba Very akong good. pato? Laya na ka. Malaya na. Hagbay ra. Imbes na luwas na ko. Hagbay ra. Sige nga nagbasa-basa. Hawak ka Hagbay ra. sabot. Sino kasabot? Sige na kag putlon, Ako na malaya. noon nga wala nakainom. Ako? Wala nakasabot. Ikaw Giputol. nakainom nakasabot ka? Ako giputol. Ay, binuang. Nahimulag ko ni Kristo. Binuang. Sa imong Kaluoy po. pagkademonyo, Luoy mao po, na Luoy. imong Luoy. ikasulti. Tama tong demonyo Pero sa Pilipinas. ako, Sige, ingog demonyo ko. Pero dahil silang kinayas demonyo. ko sa akong kaugalingon, bay. Ikaw, kitara ang makasukod sa itong kagalingon. Kung Ayan. sara ang atong relasyon ni Kristo. Sure. Bisag wa ka mamimro diha. Ayaw ko na. Lipat-lipat di sa Ikaw may tanas. nalipat-lipat. Uy, bisan pag-asa ka ng Ayaw mundo. lipat-lipat. Ayaw lagi. Kung imong Kung imo ang napanahiya ilaro sa ng Kristo mga sa imong kasing-kasing. Laro ng lulo nimo ilang ko. Bisan wa ka diha. Kasi ako diya. Wala Hindi man ka pwede. gitutulog malaya. Nagapagilay. Petro kuning tambalolo. Nawhat. Huwag ka ini. Di ka na ko paula mo. Mangunay ka. Jay, sakpa na ka. Mani, Imo mani kinayas mga tao makatambalolo. iyas ya. Mapay nang hula, mapay mo yung tambalolo. Bisan kinsa. Tinuod lang. Bisan kinsa. Nga imong mapil nga naas Kristo nimo. Pila, mapila. Imong Sure ka? gasal Sa ka mga kapil ni mo, wala Bin, mga tinuod na gandagan ninyo simbahan. una-una. Asa na po na sila Sinabi sa Panginoon, Espiritu Santo. Pagana. Pil niya. Karon, niya. Kay kung ako giputol ako ni Kristo. Sige, pamayan na sir, pamayan. Wala na ko nagtuo niya ron. Maunay but pasabot giputol. Sige. Oh, Kung tinuod man gimulag na ko niya. Kung tinuod man Wala ko na imulag. kaluwasan, Nagkahugot ang ako relasyon. imong kuyaan. Dili na mo ibas. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.